Hello, Vinci. Asa naman ka? Usan mong ulang saron? Ha? O ba makakauli? Ha? Nag-over? Bantayan ka, Vinci, ha? Bantayan ka. Ay, nalay ko kat-kati ka buanga ka. Ikabalo na dyan kung sa'yo binuhatan ng buanga ka. Kali mo over-over ni mo. Bantayan ka rin, ha? Uli na, Dre. Uli na. Palayasan dyan kang buanga ka ba? Palayasan dyan ka na ko. Uli na ba? Ganyan ako lang hinulat sa imo, ha? Kung pa ko'y kaon, Dre, buanga ka. Ikaw nagpakayahay ka, Dre, buka. Oh? Mo na nag-over? Sa may banha ka ron? Makaubanhan mo ba? Bisit yung kay katawana ka. Uli na. Ay ko palagot, ah. Katulog yung kagawas ron. Timan ini, Vinci. Nakatulog yung kagawas. Uli na, ha? Ay na, sige pangatarungan dira, ah. Uli na pa. Uno. Timan ini, Vinci, ha? Timan makadayas yung kakarong gabi una. Timan ha? Timan sit ka! Igutom na ako direct sa ginulat sa imo, ha? Ay nalagi sa'y pangatarungan dira. Pauli na ba? Bantay ka, ha? Magpaabot ko, ha? Bantay ka, Vinci. Magpaabot ko sa imo. Di pagi ka uli, Vinci. Timan Timan hipuso na ako na yung mga silina karon. Hipuso na ako ni padayaso na ka na ako diretso. Ha? Timan na. Uy! Di? Vinci! Saan mo nimong hubog ka? Iinumis ako mga kabag-trabaho. Oo ba? O sige na. Hubog ka mo. Ito ka na natagak. Uy! Natagak! Masuto ka? Wala, uy. Ano ko masukot ka? Atik naman to. Okay na. Ang tawag mo sa cellphone dito agad. Sige. Wala. Okay na kaayo, Bin. Okay na kaayo. Hubog ka, Bin. Sila kay, ang dami na ko yung tulugan na pag matug nakabusog ka? Ako busog na po ko, Bin. Sige, ubuan ni, Bin. Ubuan ni, Bin. Hubog mo ka, Bin. Ubuan ni. Ubuan. Nangatagak, Bin. Sige na, basta na dito, Bin. Tulog na, Bin. Basta na dito. Natagak. Kalau anik ni. Sana